Igsuon ang matag usa kanato gipili gayud sa Dios. Tungod kay ang Dios mao gayud ang nag-umol sa tong kinabuhi. Mao gayud ang nagbuhat sa tong kinabuhi ug ang atong kinabuhi iya gayud diha sa Dios. Busa igsuon bisan unsa ang imong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, kinahanglan magpasidungog ka sa Ginoo. Ug ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka, kay ang Ginoo nag-uban kanimo sa kanunay. Ampingan kagayod sa Ginoo igsuon ug dili kagayod niya pasagdan. Isaias 43 bersikulo 1 hangtod sa 2. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy nagbuhat kanimo o Jacob og nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay gilukat ko na ikaw. Gipili ko ikaw og ikaw akoa. Sa 2, mag-uban ako kanimo iniglatas mo sa katubigan og dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso, ulamyon sa siga niini. Mao na igsuon ang atong kinabuhi ato gayong ipagamit ngadto sa Ginoo. Mo-serve ug moalagad kita kanunay sa Ginoo igsuon. Tungod kay ang atong kinabuhi iya gayud sa Dios. Ang atong kinabuhi ang tag-iya mao gayud ang Dios. Walay laing nagbuhat sa atong kinabuhi igsuon, kundi ang Dios lang. Siya ang nag-umol kanato ug kita iya sa Dios ug ang Dios nagpili sa matag usa kanato. Busa walay rason igsuon nga dili kita mosimba ug dili kita moalagad ug mopasidungog ngadto kaniya. Tungod kay gilukat na ang matag usa kanato igsuon pinaagi ni Kristo. Ipadala niya ang iyang bugtong anak aron sa paglukat sa matag usa kanato. Busa sa kanunay mopasidungog kita sa Ginoo. Isip resulta sa paglukat sa Dios kanato. Ug hinumdumi sa kanunay igsuon nga bisan unsa ang atong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, magpasidungog kita sa Ginoo ug dili kita angay nga mahadlok. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo, bisag maglatas pa kita diha sa katubigan, dili gad kita malumos. Tungod kay naa man siya nag-uban kanato. Ug bisag lamyon pa kita sa kalayo igsuon, dili gayud kita mapaso. Buot pasabot niya na igsuon, bisan unsa pa ang mga challenges sa atong mga kinabuhi, bisan unsa pa ang mga pagsulay sa atong kinabuhi, bisan kinsa pa ang mo persecute kanato, nga mudaot sa imong kinabuhi igsuon, dili gyud kana siya magmalampuson. Tungod kay naa man ang Ginoo, dili gyud ka malumos sa tanan nga mga problema. Tungod kay naa man ang Ginoo, dili gyud ka maunsa, dili gyud ka mapaso sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. Tungod kay naa man ang Ginoo nag-uban ug nagbantay ug nanalipod kanimo sa kanunay. Salig kanunay sa Ginoo. Busa igsuon ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka. Tungod kay naa si Lord nag-uban sa kanunay sa matag usa kanato. God bless sa tanan.